Hi mga bay, welcome to my mini sari-sari store. Nara, gisabit pud nako ang mga makaon para gwapa tan sa gawas. Og na ako'y customer karon. Time sa unya ra ang customer. Surprise ang customer. May mga lamas diri, mantika, asukal puti, kulang pa nag-brown, asin. Ay nako, ang mga buti ilain. Nya mga lamas diri. Ay, etlog. Mga diaper tanan. Op. And then mga dilata tanan. Gwapo kayo no. Kasing gwapa ni Inday K. Kisam na si Inday K. Ambot lamang. Naraba ko'y basher diri. Tanahon dagwayo mo. Sukuro ba namin ko gwapa ko. Ano basher sa mong luyo? Basher man ako. Di mo naman sukot mo ko gwapa ko. Ingon naman na siya nga. Gwapa day ka. Shampoo. Ayan. Gwapa ka ayon niya. Mga karton na din akong gibutangan. Ako lang gibutangag wallpaper. Mga sabon diha, mga comfort to adito. Mga sabon. Sabon pa more. Okay, dara. Og mga drinks sa ubos. Mga drinks day. Tapos sa ilalom. Tara, drinks na dia sa ubos. Og di apa pa ko nahuman. Jod, nyara na. Og naay namakyan ako karong buntaga, swerte kayo hapon na di ay. Muna yung gipalit. Usa ka sakong makaon. Og 8 ka buok. Unsa ni kaning unsa gini siya? Keratin nga cream silk. 8 ka buok na makyaw. 8 ka buok og 10 ka kilong bugas. Ay, gwapa kayo ang bugas. Gwapa kaya itong bugas. Dili na siya plastic rice, ha? Kanirang naghawid mo yung plastic. Ang gisudlan di ay. Ang gabi niyo may plastic. Og namakis mami 10 ka buok Coca-Cola. Ay, namami. Og mao ni siya ang namakyaw. Sedan, my visitor. So good sa steel. Hi, Mami Azel. Hello. Dire kay kuan kita na ginag yang store pero burn out man na timing man ang paypay. Ang paypay taon sa kabus no, taklob sa balunan kay piting iga nga. Puno kay ang grocery store. Dire na ko mapalit niya. Diri na mag-grocery si Mami. Yan ang agian ang La Nueva, Save More, o saan na yung kumpranan? Super Metro. Yan ang agian kay mula ho siya sa mini grocery of Inday Kabkab. Guys, ari mo dire guys kay kuan. Ari mo kumpra dire, may review dire kay mangumpra ka dool kasi. May na lang no, mahalinan ang inyong inahan sa kanunay panabang sa YouTube. Sama di ka dato Inday Kabkab. Dato ko sa Amiga. Yes. Yes. Dato ko sa Amiga. Sakto yung presyo guys. Sakto ra, mutobra ko 2 piso. Mura. Nana ka paminta, tawas, mga chlorine, mga para sa mga kuan, sa mga katol, para sa mga relasyon na nilalamok. Ayan, kompleto po tayo. Lahat ng uri ng kape, pampainit. Lahat ng uri ng pampalamig. Lahat ng uri ng drinks, meron po tayo. Siyempre, ang sukang natin sobrang dami. Guys, palit mo na suka, lami ka. Lami kayo. Ang suka sa Katmon. Sukang pa more. Wala pa ko nahuman rin mga lamas. Wala pa ko nahuman dyan as in. Dili pa ni perfect kay napa. Ay, Diyos ko dahi. Tangtangon ako ni tanan na apa. Musta akong mineral water na dyan na Inday Kebka. Kung dyan lang ipambutangan og. Kuha na siya ka ng cutix akong gisulat para di dyan mawala. Di mapapas no? Dili mawala, di may lisan og laing galon. Kay bag-o kay napagpalit nako. Og di mo nasulatan ilisan na ka mga pihing, mga mga gilok na kay mga nawong ang iilis nila. Ari mo dire bay, mga bay. Buwad na kabaligya buwad bay. Mabaligya pa. Mito sauce sulat sa aha. Wapa kay ka diri mami. So ang nahitabo mga bay, diri sumpay na tahan sa storytelling kanang ang akong kwartas kong wallet is 70 pesos only. Ang nahitabo, anak nga tayong unta is kanang mag-fix na unta ko. Mag-arrange na ko na human ang takorong adlaw kay gusto na ko sa adlaw mahuman na gid nako no. Unsay akong gusto mahuman gid nako dayon.
Sus karon kay ang akong ATM gilamoy man na sa Security Bank kay gisugo na ako akong uyab nga pula nagdrawing pad jud ko ang buta sa to kong drawing ha. Gidrawing pag gid nako ang ATM katawanan kay gidrawing nako ang ATM kay di ko na siya kahibalo. Nagdrawing ko diri ATM ana din gibutangan pa nako aro, gibutang nako ako ngalan, kani gibutang nako aro ngay anig purma am imong pagpasilak sa ATM machine ha. Ana ba giaruhan nako akong drawing nga. Ing anig purma imong pagpasilak sa ATM machine. Anak ko, dayon sus kay katulo man niya gipaslak kay ngano lahi man ang setting sa Security Bank. Ang akong gidrawing diri is setting sa video ATM machine. So mo to katulo man ako pasla gilamoy man ingon siya. Wa gud na siya katulog ba sa kagabi. Na stress at siya na problema kay nagot kay ko nakabalikas kog duha ka buok oy. Nya paglakaw na ko diri napandul ko kay na stress ko nagunaw na kay na si Inday. Nakadungog sa akong balikas nga letter P ug letter Y. Ang balikas Bisaya. O karon di napandul ko diay na anak ko na tikangkang akong tiil na sakit mo. Magani wara maipit ang ugat kay tikal po biag ana sakit ba ana. O karon naratol kog taman-taman ana. Imbis na katunga time is daghan ang ako mahimo ato nga ma-arrange kay nagkuan manggukuan ni katunga time naghimo ko ani mag pang stapler ba mga dagko nga mga kuan mga makaon ana pitig nang daghana. So di man na siya kahibaw sa akong trabaho. Muna nga siya na lang akong gisugog instruksyonan gidrawingan tanan-tanan kay nagdahom ko nga masunod niya akong instruksyon. Sos Ginoo ko kay lahi man ang setting Security Bank di gilamoy. Black diretso. Ay karon di dagan na pud ko dito kay gusto na ko ma-sure nga tinuod gyud nga gilamoy. Gusto na ko ma-sure kay ningon siya sarado ang Security Bank nga opisina na sulod sa Island Central. Gusto na ko ma-sure nga sarado gyud kay nganong holiday. Yaw-yaw pa ko dito sa kuan, nagyaw-yaw pa ko dito sa kana bang musulod ka, di ba? Pusilon na imong agtang, tan-awon imuhang quarantine pass. Nya, ko nga, unsa man nganong holiday man karon? Tungod kung karatol ba. Unsay naa nganong holiday man karon? Wa man lagi, wa man ipula ng kalendaryo unsa mga holiday ron. Anak ko yayo kay tungod na nervous lagi ko. So karon siya nga, Charter Day man karon, ma'am. Ko ay Charter Day na dapat ibutang sa kalendaryo po nga pula po intaw para mutuo po ta nga holiday gyud karon di kita mulakaw kay napatay daghang mga gipanghimo intawon. So mana so wa ko intuo dito sa bantay. Sa bantay kana sa entrance kanang mamusel. Nisudi ko sa mall dito sulod ako king giadto. Sarado gyud. So ang akong gihimo ni diretso na po ko dito sa GMC tapad sa imong kumprahanan. Nga unsa na malimot jud ko ana eh. Super Metro. Diha man ko naka nag-open og account sa GMC man na, video GMC. Karon sarado gid ay kay kuan ka nang sa ni holiday. O di uli na pud ang kabos. Way nahimo. Pag uli na ko diri naghilom na lang ko. Nga motor man to. Dili ako nag-jeep ko. Ako ra usa ni dagan. Gusto na ko ma-sure. Anang hapon na mga alas 2 gito sa hapon. Busy kay ko na. Karon di nasayang na tong oras pila to ka oras kay time is gold para jud nako. Di ko gusto masayang ang oras. Karon kinaugmaan pila to ka oras kung tulog sayo na pug mata. Kay sayo ko sa bangko kay kabo kung sa kataas ang linya. Magay dito pag-abot dito di na ko maglinya kay kanang prioritize man basta na yung mga nahitabo sa mga ATM ana. Di ang primero na kong gihimo giuna sa nako ang Security Bank diri sa kuan sakay na pud ko plate na pod. Din sakay na pud utro paingon dito sa main. Di ang nangutana ko diri sa Security Bank unsa may choices nga mahimo wala ay mo susi dili man ma'am kay naka-schedule man jud ang pag-abli ana nila diha sa kanang ATM machine sa Security Bank. Ko sige unsa may laing choices ani so gitagaan ko nila contact number kay para daw kanang og maablihan na kontakon ako nila i-forward daw dito Cebu City. Kung Cebu City man nga kababay tang kuan karon, lockdown karon di ta makatabok dito. Ko nga siya nga pwede ra man ma'am, imura nang i-request ilang ihatod diri sa kung asa ka nga branch nag-open. Ko okay, mao na. Klaro kayo imong instruction. Unsa na katunang gusto na ko large. Tanawat mo bawat ko large ang ginadang ito tanaw. Dagko mo di.
Oh, kunsa post na ko kay itlog. Okay mga bay, sumuotoin ko nga. Okay ma'am, thank you. Klaro ang instruction nimo nga kanang mo request ko para ikuan dapat diretso ba. Gusto nako direct to the point ang yang answer. Daghan siya patuyok. Inko okay ma'am, thank you so much. Hindi nilakaw nako kay kuan kay gusto nako direct to the point ang answer nga. Ma'am, pwede ra kanina mo request ma'am dalon sa kuan niya. Daghan pa man siya tuyok. Malangan akong oras di ko ganahan. Oh, nya karon. Di nidiretso na ko dito sa kuan, dito sa main sa GMC. Video so inko ma'am kanang akong problema karon ma'am kay gisugo nako kung uyab nga pula piti yang katawa kay ko kuya. Unsa na ma'am uyab nga pula? Napoy black ana ma'am ug blue. Inko oo depende sa yang gisuot. Anak ko sige katawa na putong tailor. Aya karon kanang ningon ko nga unsa may laing choice ani ma'am ko. Pwede ba ni nako ipa-close account? Siya nga, ayaw lang ni i-close ma'am, kay ATM raman eh. Siya ATM raman ni nawa, ang imong passbook, buhay pa man. Pwede pa ka maka-withdraw using your passbook. Ningon tong kuan. Nya unsa may akong himuon ani ma'am? Ang ATM lang gyud ang kuan nimo kung gusto nimo isyuhan ti kag bag-ong ATM pero mag-file kag affidavit ma'am, magbayad ka sa bag-ong nga ATM nga 150 pero mga 2 to 3 weeks pa ni siya madam kay request pa ni na mas Manila ingon siya nako ingko nga ana day na request Manila nya ma'am kinahanglan nimo ani ma'am Inday magkuan kanang mag-file og affidavit of loss yan siya ingko nga unya magbayad na pug ani sa abogado ingon ko ana siya yes ma'am magbayad ka kay para ilahang itatak diha nga para notaryo pa magpanotaryo pa ko affidavit of loss pag abot ko dito notaryo affidavit of loss kita kung manangka pa ting dako ko giarrange gyud Ginoo ang tanan nya anang adlaw man unta bay kuan kay bakay anang adlaw gyud unta nga nahitabo ng ATM kanang manglakaw unta miya nagbukid dito sa umahan ni Inday Ngabel sa Dalagit murag mo sign nga di mo ni sign nga di mi palakon mo ni ang nahitabo murag i-arrange gyud Ginoo tanan kay ang akong tuyo man gyud dito nangka ya gitagaan ko nangka sa Ginoo pag abto na ko file og affidavit of loss ya ang katong giatuan ako nga abogada ang iyahang inahan idol kay ko asa nga mga iyahang mga staff ay dito na nibalik siya ma'am ay kinibalik kay kam diri ma'am inko dinhi okay na ko ninyo kung magpa-file ko magpa-notaryo ko nya mayon taglas na ni siya ayo po man kay wa na mi kita ingon putong kuan kanang sa nag-file ko affidavit of loss inko nga may taglas na ni nga magpa-kuan ta ay anak ko ya ni dayon di pagawas nako kita kog nangka inko Lord gining giarin siyang tanan kay nangka lagi akong tuyo tus bukid nya barato kaayo 250 tong piting dako diri gikan diri taman dito na dako gid kaayo 250 pesos ra tamis pa jud kaayo mo akong ipanghatag gahapon di nagpasa nako dito kuan kana affidavit of loss nahurot gyud ang tungang adlaw nako dito sa pagkuan sa asikaso lakaw din tuyok dito pero okay na kaayo kay marag sign gyud to ba sign gyud mo gi akong pagsabot gyud sa giplano gyud ang tanan sa Ginoo gyud mga lakaw mo gyud akong kuan nanindog akong balaybo gikuan gito kay morom gyud akong tuyo ito nangka morom gyud akong tuyo gihatag man sa Ginoo nangka sa kabuok gyud las sa pagid nga nangka nga pagkakuan ako dito sus karon di uli nako ingon na tong kuan Taylor nga ma'am maghuwat pa nig 2 to 3 weeks okay ra kayo na kay at least naatra tay paaboton wa na koy mahimo ni anak ko kay nahitabo na ang nahitabo ayo ko pagsulay ni kay dapat manglakaw mi karon murag mao gid ni saen nga di gid mi palakon kay basig na mga kakulian ba mahitabos dan mo na mga kakulian so mo to ingko Inday Ngabel kay baw ka nga nagi nahitabo ron agi kakulian ni kita palakon sa Ginoo kay schedule magid na to ron nga manglakaw ta kay kinaugmaan kuan naman kanang mag-open naman ko unya kay daghan pa kay kugwa na rin sa to gubot pa kay drive sus di ka kaagi ngun ana diri karon di ka kaagi ana gi ka ani diri ana nya kami ni ibit sige na lamig ana tuyok dito punit diri tuyok na pud punit dunol-dunol na lang kay di na may kaagi kay tungod sa kadagan gawas dito guot pud kay diha na pinangan tindog diyang mga katre so mo na ang nahitabo so mo gito gi-arrange gi Ginoo tanan salamat kaayo Lord kay imo gi mingi panalipdan in town Pralipdan yun ang mga kabos. So mo na ni ang nitabo. So salamat kay gracias sa Ginoo ug sa panalipod sa Ginoo. Kay tayo mangita manglakaw ta. Ya, muragi ko ang gituyo gid ang tanan.
So mo ni kinahanglan kita makikistorya kanunay sa taas. Mahilom ta kadyot og mga muyo kay mao kita lain kadangpan. Wa tay mahimo kung wala siya. So mo ni wa pa ko nahuman do na pa itlog dinhi ako Kita ron puno. ba yung refrigerator ba? Oh. Oh, wa na kaila si Mama Irene si freezer. Ha, ako na ni freezer yan si. Oh, gwapa na kaayo ako ang freezer. Oh. May butang nga wallpaper na flower. Sa Lanoy ba naman kayo? Katong sa kuan tapat sa Lanueva na may mga freezer itong mga narito'y daghang mga wig. Mga kuan dito may nakapit ni nga ba katong pang Naruto nga wig. Oh. Katong mga ansa ni katong kulot-kulot. So, hanggang dito na lang ang story ni Inday Kabkab. Salamat kayo sa akong visitor. Azel Lexi, don't forget to like and subscribe. Azel Lexi. Uy, supportay taon ninyo akong Mami Azel Lexi. Uy, maluoy taon mo. I-play taon ninyo akong Mami Azel para intan makasweldo na sunod tuig. 30%. Alo, oy, sa kabos. Enjoy lang, good na. Okay, daghan salamat. Shout out sa akong gold member diha. Glenn Fuertes, hala, Diyos ko, si Bunso rin na ilan. Pasyalan Japan Vlog, Master Serious King, Liza Clark, ang Pobring Hilas, kinsa pa ni, my God, help me. Of course, wala, Diyos ko, day, sandali, day, ha. Ay, okay, naputol kay naay na malit no. So, shout out og utro sa ako mga gold member Pasyalan Japan Vlog, Glenn Puertes, Master Serious King, Liza Clark, ang Pobring Hilas, J&J Journey, it's K, Triple K Pueblas, Archie Palana lang. MJ Life Face, Minimian ay at mayroong bago kayong classmate na gold member. Walang iba, mega shoutout Sophia and Isabel's channel. Thank you so much for joining my channel as a gold member. Thank you. Salamat na marami. Hanggang dito na lang ako. Oh, gwapa kayo akong bisita na gabinan no. Karon pa nahuman ang among video. Og salamat sa Ginoo na balik na gyud ang kuryente na hayag ng among beauty. Og naa na may hangin. Okay, dinhi na lang kukutob. Daghang salamat og maayong pagpanginabuhi kanatong tanan.